Gihatagan og gibug-aton ni Vice President Sara Duterte ang Kamahinungdanon sa mga treasurer ug assessor sa matag LGU sa pagpalambo sa panggamhanan. Gipasidunggan sab niini ang search and rescue team ug rescue dogs sa Coast Guard o basic education. Gihatagan niini og importansya atol sa turnover sa daycare center sa Davao City. Ani ang report ni Argel, relator. Mitambong si VP Sara Duterte sa 88th National Convention of the Philippine Association of Local Treasurers and Assessors na gipahigayon sa Davao City, Miyerkules sa buntag. Nagtinguha ang maong panagtapok nga mas pakusgon pa ang kolaborasyon sa mga treasurer o assessor sa nagkaraiyang LGU sa nasod. Gidayig sa Vice Presidente ang pagduso sa policy development initiatives alang sa fiscal accountability o sustainability sa mga lokal nga panggamhanan sa nasod. Ang panagiusa sa mga treasurer o assessor kay nahimong pamaagi matud pa aron makabot ang patas sa kalambuan o katarungang panlipunan. Gipahinumdum sab niini ang gipanumpaang katungdanan isip lingkod bayan nga angayang unahon sa kanunay ang kaayuhan sa mga Pilipino ug sa nasod. As stewards of fiscal management in your municipalities and provinces, you are bound by a common dedication to transparency, efficiency, and the advancement of our local public finance systems. Gipangunahan sab ni VP Sara ang paghatag og pasidungog sa search and rescue team sa Coast Guard District Southeastern Mindanao nga mitabang sa search, rescue and retrieval operation sa Barangay Masara, Mako, Davao de Oro. Lakip sa giila og gipasidunggan ang gipakitang abilidad sa search and rescue dogs sa Coast Guard nga sila Apa gikan Southeastern Mindanao, Brittany ug Tifa gikan sa Southwestern Mindanao ug IV nga gikan sa BARM, kauban ang ilang handler. Kahinumdumang si Apa ang nakatultol sa tulo ka tuig nga batang nakalutang buhi, human ang tulo ka adlaw nga natabunan sa landslide. Thank you for your service and sacrifice. You are truly heroes of our nation. Every year we face disasters, but we always rise again. Our values as a nation remain unchanged, no matter what challenges we encounter. Samtang atol sa iyang pagbisita sa Barangay San Antonio alang sa pag-turnover sa daycare center, gipasabot sa bise ang Kamahinungdanon niini alang sa mga bata nga samtang sayo pa makakatuna kini una motongtong sa basic education. Nakighimamat usab siya sa mga bata og nanghatag og mga dulaan kanila. Kauban si Metro Awing og Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.